Asa naman mi dapit, bay? Buang tindog siguro ko, bay. Tats! Tats! Oy, unsa man? Naa naman si Migo George. Unsa man imong gidala? Sa? Unsa ba kaya? Yawa beer na pud. Bir gihapon? Buang na ka nga. Mao ni atong giinom gabi nga. Parta na nimo kubuga, buang sango ni bataan ni nga. Kung ano tabang ang buang oh, yung tabang tabang may inom ni kuanggula ka oy gani. Ah. Unsa man pud nagpalit anang beer, bray? Sino sango ni bataan ni nga. Imo ang gasto na tanan gihapon. Yan gusto. Katong resist nimo og daog nimo swerte mo man nimo gipalitanan. Huy, katong tindahan nga giutangan nato dito, dako pa kag batal dito. Bay. Patay ka pong palimot-limot na ka para ako'y maka bayad ah. Kabalo na ko ng kamaldito niyo ba. Ako, Migo George ba, nara jud kog balay gahapon ba. Basta istorya ta, bay. Nara jud kog gahapon, bay. Nagsabay bay ta gahapon. Ay ko, istorya ay kahubog ta. Ay ako, mahurot ba pila ka bira o mahurot ba? Manormal ra ko ba? Ikaw ba? Natuog na kagabi eh. Wala jud ko nagtawag gabi, bay. Abot ang eskwelahan. Oh, Unsa lang abot ta dito? 9:30. Aw, 11:30. Oh, 11:30. Oh. Nisulod ta dito kadiyot ra. Oh. Kung magsulod nang gawas ta, naginom ta hantod na ta na Al City sa gabi dito sa swimming pool. Kilid sa eskwelahan. Wala. Bay, nara jud ko sa balay gabi, bay. Ay sige. Gabi gyapon. Kining beer. Wa ako nagsugo sa imo, ha? Ako nagsugo sa imo. Ubat pa jud ka kiss? Ayon pa yato, amigo George. Di ba gahapon, Oh. nag-request ko sa imo ha, og beer, wa kaning sugot. Yung ka nga maglain mong tiyan. Yung ka nga tuba ra ta. Oh, tuba ra akong gipalit gahapon. Nag-request kog beer, isa lang ka beer. Gitistingan ako kung tiyan og makainom. Wala ta, nawala ta. Pag inom ako beer, nawala. Di na mo sakit do. Beer. Wa jud ko nagpalit. Ako'y nagpalit, pero niingon ni tando ka nga palit tag kuan beer ta imo hata. Oh, ningon kag oh. Di. Perti jud akong Ah, pero jud nimo hubog ka, wa gyud ka kabalo nga niabot ka dara. Gialsa ta kagabi ta, kapoy kay subida pa kay gialsa ta ka pa dong dre kay para maplastar ka. Wa gyud ni klaro ni bataan ni, wa gyud klaro mahubog mo. Di ma. Unsa naman taon ka eh? Nya ka nang beer, sa man nato naron nga. Ipauli ba na sa tagiyan niya. Na ipauli niya na pwede wa ba bayad na. Bay. Perti siguro mubugan ako, no? Kinsay kauban nato gahapon? Sino bataan niya? Kauban na to gabi nga. Si teacher ba? Tong gwapa nga teacher ba? Si ma'am na nung kauban eh. Na! Ti, bantog ra sa iyo kung nahubog, bay. Mao ni nakadaot ni mo, maghubog-hubog na yun Unya, siya. unya, si ma'am dito, okay ra bay. Okay ra gyapon gi-aksyonan ni mo halok. Giki aksyon na hangyo na ni hangyo na kag case. Tagbon nimo, tagbon og bira nimo. Yung maisyo tayo, maisyo tayo. Nga isyo gyapon duger na nga isyo daghang kay nanan sa to mga hagi nga estudyante dito nga aksyon na kag kuhit ko. Sa na unsa kagabi ta? Ang buga jud. Wa daw ko kabalo bay, nanday si ma'am dito. Hikap na hikap na gay nimo gani nagbuang na siguro ni bataan eh. Di ka ta makuha nang bay. Na, mo na eh. Okay naman. Office lang, office. Nya, si ma'am, suko sa kuha bay, suko. Aw. Si ma'am, okay naman, wa man nasuko. Pero ang iyang bana, ibaharan ka ato bay. Buang. Baharan na yung gabi lagi. Yawa. Hala mo da. Eh, hoy, asa man ka? Musibat ako. Ikaw na ibala ng berde ha. Na, nabuang na. Akay mo pa, hatdo na dito, akay makabayad sa imong utang dito. Ikaw na kay bahala kay da no. Bayad. Sibat ako. Buang, di ba tingad ati-ati ka toy? Wala ka gibaharan na buang, gijaming, kita ka. Jaming, dito ta.